Good morning! Gusto jud ko mahimong football superstar. Kabalo ko dili lalim ang dalan, maong mag-practice jud kog taman. Dayon may onya alas 2. Ay, tama. Mag-Bible study man di ay mi. Ay, tawagan na lang po dahil ako si Bradry. Hello, Brad John. Oh, hello Bradry. Ning tawag ko nimo kay wala ko ikaw ba niya ba mag-Bible sharing ta? Bible sharing? Oo. Sige, asa man na mag-Bible sharing? Dito gyapon ta magkita sa to ginakitan ha. Dito gyapon na magkita. Oh, sige kay mag-prepare sa ako. Sige, pag-prepare lang po dra. Sige. Pandisal! Pandisal mo dia! Pandesal! Uya dyan yung trabaho aoy, pero kung saon ka man, naman tayo pangandoy nga makakuman. Ilan mo ate? Baligis lang daw. Baligis te. Ito ha. Dala tayo. Salamat. Salamat ya. Salamat pod. Pandisal! Pandisal! Pandisal mo dia! Pandesal! Pandesal, boss! Oh, pandisal! Dire palit ko! Dol na yun! Sige, boss! Pandisal! Dari pilay mga boss! Dire kayo patanawan ako sa pandisal ni mo daw, be? Tara, boss! Presko pa kayo ni boss! Ika ba bikiri, boss? Kung ano na po niya ako ba? Gusto lang ko mo tilaw-tilaw og pandisal ba? Tiloy, boss! Lamin yung pandisal. Sige, tagay ko bali 20. Bali 20. 20 lang, 20. Sabi, pandisal mo ba? Kamura pwede himuan eh. Dili, boss! Inangkat rasad na ako ni boss! Nakatesting mo biya ako pabalik pandisal sa una. Mo sa Debos, mong kabalo de kasama sitwasyon sa Debos, no? Lami ay. Pila naman na? Amo na ni boss. 20 lang ko. Bali 20. Ara boss, oh. Salamat. Do. Taysa. Murag familiar ka sa kuha ba? Vlogger ka no? Si Jonix? Di boss, si Rainy boss, tigbaligay pandesal. Si kaanggit-anggit ang nako ng Jonix boss, pero ikaw noon boss, at tika boss, mo ikaw na familiar na ako eh. Isa man be? Boss Marky. sakto nakabantay dahil ka nakita no sa video na mo. Oh, kusog yung video boss. Pareha mo gud mong naong ni Jonix, good. Pilas ka regards ang kwato niya boss. Pero 20 ra ko ah. 20 ra boss. Oh. Wa jud ko sinsilyo boss, baboy na mano mo gud ni boss. Sige, ani na lang. Keep the change na lang na. Uy, Keep the change na lang na. dagang salamat kay boss Marky. Sige. Tanang panin mo ibutang na lang po siguro dire. Oh, sige boss. Pakyawon lang na ako kumbaga. Sige, so na lang silupin dong ha. Dato Ray. Ray boss. Ray mamaligay pandisal. Oh. Tag na Ray.
Paningkamot siya mong kinambuhi ra yung talaghan pa kag tao mga taga Pandisal. Salamat boss ha. Sige. Pandisal! Pandisal! Mura magway kamera. Pero murag si Junix jud to ba? Di prank masiguro sa amaway. Dapat pasinawon yun ako niya akong motor. Kaya para ini-duty na ko niya, siyempre, gwardya man ta. Hinlo kaya itong uniform, dapat hinlo po na itong motor. Pasinawon yun ako ni Mayo. Ay, itsik sa din ako nabi kung napa ba ni gasolina. Makabot na ni duty na ko. Grabe dugayang Brad Jun eh. Kaulan no narabaya. Bradley, dali lang natagak. Ganina ra ka dire. Taw-taw di yung nagpaabot si mo ha. Gani kinagsayo ka kaulan nun biya. Pasensya na nalit mo sugot mo ba? Sige na, nya asa man ta? Ay tama kani di ay ihatag ni Brad Jasper sa imo ha. Brad Jasper. Soto na ni mo ron Sabado magsimba. Pahiram ra niya ni. Nya dala Bible. Nana diris ba? Kay sakto. Ang akong kasabot manggod karon, nakalimot ko sa balay ba. Wala di mo nagkasinabot ana. Di nakasinabot man mi pero sige lang may balaan ra na dito kay kuan ra manggod mi kana nag-text lang mi ba. Sige. Gusto siya magpa-Bible sharing karon jud nga adlaw kay nasa lakaw mga kuan taud-taud. So okay na ka, ready na ka? Pahit sa nila, naman Biblia so diri. pag-abot nato dito, ako lang sa mag-unahan niya, ikaw lang mo segunda. Sige, segundahan na Sige. ako. Nya, tara na. Tara. Yati, nagunsa may mga tawanan ni Dia. Tindog-tindog man, mura magnaigigulat. Ganina na sila nagtindog-tindog diha ba? Kinsa juga na sila no? Hala sila Dia. Aulan na baya, malit na ko. Ito nga lugar dito banda sa crossing ba? Crossing. Oh. Nya, tara. Tara. Pimlit na ta, tara. Basta kung ino sa mga dili ka magkuan dito, dili walay laing tuyo nato dito, mag-Bible study lang dito sa Bible sharing kay di lang nato dadon natong sikta gyud. Pulong lang gyud sa Ginoo tong dadon. Share lang akong pulong sa Ginoo. Kadali lang Bradley, kadali lang. Tignan sa akong ka. Brad Jun. Sakit na yung tiyan Bradley. Doon naman lang hinoon kanang balaya oh. Subay lang na. Kana diha? Oo. Basta kay kana walay laing dara Bradley, basta kay tuwa lang na ina nga balay nila cincin. Ha? Sige. Oh, pila na Bible, mapas ako. Sige ha. Oo, sige. Pagsulay. Wa may tarong details, siguro man gitudlo. Balay nila cincin. Sige, basta cincin. Na, kung sanay urasa ba, malit na ko, muadto na siguro po. Bang buntag kol. Asa ganito dapita ha? Kani man siguro. Uy, nisulot og balay. Ayo. Kinsa na? Uy, murag di ni maayo ba? Taysa ha. Ops, tayo sa dong. Asa man ka? Ay kanang magkuan ko bukol, kanang mag-share kog pulong sa Ginoo, maayong pulong sa Ginoo. Maayong pulong sa Ginoo. Ay, sige, tara, sulod ta, tara. Ali, doy. Doy, oh. Lingkod ta, doy. Ay, tayo sa diay, doy. Ako sa nginluan, unsang si Cincin. Nga, wa mo ni nginluan, doy. Kabalong na bisita. Lingkod sa diay, doy. Ya, lingkod lang sa diay, kay istoryahan sa nako kung anak ka. Cincin. Kadali lang. Oh, asa man ka? Sulod. Asan mo tong bata ato? Yung text mo si Cincin sa ako nga wala daw siya dito. Nabi, mangutaan na ta diri abi. Ayo, kol. Rodri! Nanaki ka diya! Uy, Brad Jun. Dito raman ta napitaw, dito nga balay. Ali na diri, gipasulod naman ko. Pagsulay, ali na. Sulay yung bataan eh. Kasi napasulod ni mo diri. Ang kuan, ang tagiya diri. Di man ni mo nga balay, Brad. Say di mao Brad, di ba cincin timingon? Oh, kalimot kog ingon nimo duha Cincin diri silang purok. Dito dapita ilang balay, Brad. Ulawan ni Brad eh.
Wala palagi sila naabot. Ingon alas 2. Unya, unsaon naman ni nga nakaingon naman ko nga mag-Bible sharing ta. Sige, dili lang tak, ikaw lang na naman po. Ito gini mo nga balay bay. Ako rin entertainan eh. Pero, Sulod! pero, Sulod lagi! Sa din ay mong kwarto. Nagtuo siguro ni siya ay. Ya, doon na lagi mo. Kol, may buntag, Kol. Anak mo ni Edgar ang niabot oh. Wala hubog ba yung papa ani? Ano sige dito yan yung dari ah? Magsangyaw mi sa pulong sa Ginoo, Kol. Ikaw, matuo ko si mong pulong dong. Pero kaning isa, kadudahan kay ni. Palahubog man ang papa ni. Di ba palahubog man pud ka? Dili Kol oy. Nagbag-o naman gud ko Kol. Bitaw, Kol, kanang actually pwede na ta magsugod, Kol. Kanang i-share na mo ang kanang pulong sa Ginoo. Sige Brad Ray, may pato na isirang pulong sa Ginoo ka ang Kol. Kol. Unsa man? Di ba naman kay anak Kol? Ato na lang paintiron ba kay para daghan ta mag-sharing sa pulong sa Ginoo ba? Mas maayo gud. Di ba Brad Ray? Tinood ka, Brad Jun. Bitaw, Kol, ato na lang to sabayan ni mong anak, Kol. Kung kita-kita lang din ninyo dari. Unsa pagtuon ninyo dari sa kuwa? Iro? Di ba, actually, Kol, magsangi mi sa pulong sa Ginoo, particular sa Matthew 24. Mga last day events ba? Kanang katapusan mga warning sa Ginoo ba? Sa atong kalibutan. Di ba, Brad Ray? Tinood ka, Brad Jun. Pero kung ano, Kol, dili to kapil to yung mga anak, kita-kita lang. Sugdan na nato. Kana ba? Naraman day na. Sige, Kol, atong sugdan. So, mao ni Kol, mao ning gihisgutan sa Mateo 24 nga hapit na jud mabalik atong Ginoo maong maghinulsol na jud ta sa atong mga sala. Actually dong, kabisado ko na. Nalintan lang. Maayo day, Kol, kay i-review na lang day nato ni. Mao ni siya, Kol. Mayo kay batanon pa mo, nagsangyaw na mo, nagpagamit na mo sa Ginoo. Mao gani, Kol. Bisag lisod ug daghag pagsulay, kaya anon jud namo nga makasangyaw mi sa pulong sa Ginoo. Sige, Kol, daghang salamat kay Kol la ug pasinpon-pohon makabalik mi mag-share gyapon mi sa pulong. sa Wala Ginoo. problema na. Problema, welcome mo diri sa mo ba sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat, Kol la. Sige. Tara, Brad John. Kol. Sige. Ano na mi, Kol? Salamat sa oras ko la. Sige, wala problema. Ayo mo Salamat kay Kol. Sige, mo na mi, Kol. Sige, amping mo. isa mo dyan ang mga bisita ni Papa, uy. Ano, di mo ko niya pagkita. Manahan man to ko ani ba kay pulong sa Ginoo. Sunod la. Dili na to madto diri Ano man, di time sa ang kuwan. Unsay kuan? Tara na. Tara na. Tara. Sulod! Po, uy. Sulod! Kang ulo. Sabi na kung magamit na ni. Ulog sa Ginoo.